Huh! Inita oy! Mag-ilis ako, magubo ko, maligo ako. Kay grabe kayo, lamig kayo ligo ron, bugnaw kayo. Sige, mag-ibo ko ron, magubo ko ron. Ay, kalamayan ni maligo ron, maligo jud ko ron na. Grabe alimuta oy! Maligo ko. Sabi na kayo, excited na kayo maligo. Ato na ko siyar. Tut. Makaligo na jud. Nasad ka si Dalusoy. Ayay. Naligo. Ang kurim mo. Gibilit pa siya mo si Dina. Ako ni kuhaon. Ako ni taguan. Aron inigawa sa to. Ako sa ni taguan. Priskuha, oy, lamia sa feelings, oy. Lamia kayo bagong ligo, oy. Lamia, oy. Tulay mo sa upo. Basta yung manaw. Nawa ako. Sige na yung sa makinig ako. Tulay ito, ha? Sa katulong kumita ko to. Akong kuwan. Kuring mau sa upaw, mas lain pang langaw. Asa ka niya kung masinina. Kitsa'y nagkuha ka ni. Asa na sad ka to kitsa kay nagkuha to. Ako juga na pun bi ari sa kunahan. Masih makita na ko diri unahan. Ay, asa ka to no. Ay basin diri sa motor, masih makita sa motor. Ay basin diri sa tindahan. Ako napon. Ay, wag gyapon asa ka to no. Asa ka to. No. Asa ka to si Dalusoy. Naila na sa Dalusoy. Ako sa ibalik asa to. Wala na. Nauwaw na to. Asa na to. Ako ibalik niya kung iyang sinina. Oh, okay, kasakit. Asa to. Wala na ako kiti. Butasan ako diri. Naulin ako. Asa jud ka to. Nibalik na lang ko diri. Wala gyapon. Ujud sa upaw. Mislay pang langaw, asa ka to. Wa jud na ako kiti, kaduharan akong ari. Asa jud ka to diya gihanap, asa jud to.
So mga ka-vibes, shoutout din ako ang Kalunasan Riders o Katugasan Riders o ang Sniper sa Sigaber-Sigar o Grille, mga riders sa may Exlabra State. Ako i-shoutout ko sila. Okay, go! So shoutout dahil sa Barikupa Shopping Emporium. Thank you so much sa manindot og high quality products. O shoutout ni Ball Pride TV, Open Felices, Rowena M or Rookie Channel and many more. So shoutout sa Mix Pharmacy. No kay amo usan isa among nagamit nga usa ka lugar nga among pwedeng videoan og vlogan. Thank you so much.